Puntos ni Katulpos. Lingaw kaayo ang grupo sa mga Christian pastors ba nga akong naistorya datong niaging adlaw. Hapit ko kalimot nga hapit na di ay nagabi tungod sa mga grabing katawanay namo. Kini driver kay samtang nag-drive ni siya kusog kayo ang mga sayo Ginoo gihay ang driver. Ginoo panalangin down ang driver. Ginoo tabangi di malistas siya. Na samtang nag-drive siya mga tao nagsige kay dumdum sa Ginoo. Ngay pastor nagwani, pili pastor na gyud ni. Pero una matapos ang among istoryahanay sa mga pastor, seryoso ko nilang gipangutana bahin sa Jensen Dream. Ako sila ang gipangutana kung unsay sense of direction sa ato ang syudad sulod sa pipila na ka tuig. Kay basin wala ta kahibalo kung asa bagayod padulong ang mga programa sa atong syudad og kini basin ang hinungdan nga mas nagkadaghan ang naganto sa kalisod tungod kay halos walay oportunidad sa trabaho o ubang mga panginabuhian. Daghan ang ganang naglisod, bisan pangpalit og pagkaon, palit og tambal, pangpa-hospital, pangpa-eskwela sa kabataan og uban pa nga mga panginahanglanon. Aminado man pod sila kung unsa ka importante sa usa ka tawo nga naatay damgo o kanang pangandoy sa atong kinabuhi. Sama sa kanang mga pastors, kanang mga pare, o uban nga mga religious leaders, nagatudlo gyud na og kanang sense of direction. Mga ginikanan nga naay damgo para sa mga kabataan nga makahatag og maayong kinabuhi pinaagi sa maayong balay, kanang pagkaon, tambal, og makahuman gyud sa kanang pag-eskwela. Kaya ginoo na ito ma-inspire, balik ang ito makatawan, muli nawala sa tuwa, kanabang sense of ambition, kanabang pagpangandoy, pag-dream, pagdamgo. Puntos ni Katulpos. Unang punto, mudaghan ng oportunidad sa trabaho. Panginabuhian kung musalig og ma-attract sa Jensen ang mga daghang investors. Puntos ni Katulpos. Ikaduhang punto, tingali ma-attract lang ang mga investors sa pag-invest din sa Jensen kung atong maplastar sila kung unsay klarong direksyon sa ato ang vision. Puntos ni Katulpos. Ikatulong punto, dapat asap sa labing madali gyud nga panahon. Modesisyon ta nga atong bag-uhon ang Jensen aron daghan ang makaangat sa kalisod. Puntos ni Katulpos. Punto pinal, kung dili mausab og ma-redesign ang economic system sa Jensen, maundang ba ang pagtaas ay hap sa mga nagkalisod nga katawhan tungod kay hinay ang pag-angat sa tuang syudad. Puntos ni Katulpos. Managlahi man kita og opinyon og baruganan apan usa lang ang ato ang puntos. Ang damgo para sa kayuhan sa gimahaltang syudad nga General Santos. Ikaw ka brigada, unsa ba ang imuhang Jensen Dream? Like Singapore, we should aim our dream for greatness. Tungod kay Jensen is our home. Ato ning balay. Jensen is our treasure. Ato kining bahandi. Jensen is our pride. Ato kining garbo para sa atong mga kabataan. Let us aim for a better life. Aim the Jensen Dream kay uban sa inyuhang kusog nga maka-sustainer. Naara na sa leader. Kini si Brigada Elmer Katulpos, bagong vision, bagong solusyon. Barog Jensen! Alisto, higala ug amigo, andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Katulpos.